So karon mga bay, nakatanggal ta sa ato ang tawag ni tipos sa atong Raider G. So kabalo na ta kung anong gitanggal na to ni. So ilisa na nato ni ato ang bearing diri mga bay kini. So nakapalit na ta. Ang problema ni nga bearing is dili pang Raider G. So nabaklas gid tanan mga bay, murag daghan jud kung natanggal tanawa ang mga wire. Laras gyud. Gyud puwas gid tanan kay lisod kay siya dili nimo pasun mga bay, kay pikil kay trabaho kung dili nimo ni siya mapuwas mga bay. So ipakita na ko sa inyo ha ang nanan siya actually mga bay, nanan siya tawag ani fitting para sa grasa. Pero bisan sa ako sa grasa mga bay, wala na jud siya. Tungod kay wala na gyud. 9 years na. So daot na gyud murag isag manghawid mga bayo, murag na siya pugong nasa pugong. So genuine gyapon ning parts atong gipalit, pero pang Shogun nga motor mga bay, Suzuki gyapon Shogun. So pare-pareha ra ta sa Shogun, ara di ipakita na ko tong ilis ato nga bull race mga bay. So mo ni siya mga bay, pang Shogun ni. So wala nakabasa ka pang Shogun ni, gi-order na ako mga bay, dili gini pang Raider G. So daga nag-ingon nga parehas ra ni sa Raider G, mga pwede ra daw ni sa Raider G na itaod mga bayang pang Shogun Suzuki. So ang presyo ani, butang lang ako sa screen kung pila ang presyo ani. And tanggalo na to ni mga bay kung salpak bagini siya mga bay. So wala na ako ipakita ang pagtanggal ani. So i-explain ako otro kung magtaod mag bull race, dapat ang katanggal tanang fairings tanan telescopic sa tubangan. So dala tong telescopic natanggal. So kani dayong sa manobila or laras tanan ang wiring katong frame diri mga bay nga naka-attach, tanggalon apilang susian. Ang susian ni mga bay allen wrench lang. So dara yang allen wrench ako gi lahi kay basig mawala na. Dayon kato yung frame diri, tanggalon gyapon to ninyo para nga di gid mo maglisod hayahir gini pagkatrabaho mga bay. Pero ang pagbalik ani mo grabe ka kuti mga bay, kay ang butog maplastar pa ba nagbalik. So nara mga tanang bolt sa tungod nato matanggal. So atong puwaso na mga bay, may maghawid sa akong video. So ako ipakita sa inyo ha kung masigo ba gid ang pang Shogun nga bull race mga bay. So kung gitanggal rin sa center nut mga bay is wala man ko'y pangtanggal kaning pang yabi tubo mga bay. So dapat na mo yabi tubo para matanggal niyo ning center nut. Napuwas na ako. So dapat dili na magbaylo-baylo mga bay, murag gyapon na pagbalik. So ibuton, maibot na ba ni? Murag maibot na ni. So maibot na ang sa ibabaw. Dayon dire kay murag medyo murag silsilon naman siguro ni mga bay. Hinahinayon na natong silsil para mapuwas ni. So dira mga bay natanggal na. So nakatagak na ang uban. So murag silsilon man siguro ning ibabaw mga bay. So kuhaon na nato ni mga bearing kay bali basig wala magamit pa nato ni sa bike. So dara ang ubos mga bay, napuwas na nato. Dara bugat man ning buangan ni mga bay. So murag tanggalon gyapon ni kaniyo, tanggalon gyapon ni siya. So diskarte first time ko nagtanggalan ng mga bay yang kaniyo. Tanggalon gyapon nato ni kana. So let's go mga bay. So di lang yun ako mapakita sa inyo ha, kay wagid may hawid sa akong video mga bay. Tanggal na to ang isa mga bay. So sonso na tong igamit. Tanggal na. Kaya lang ibabaw. Ang tanggal lang ibabaw mga bay. O baga mali kayo ni siya mga bay kabaga. So itry natin tawad ang sa Shogun. Kung asa kani siguro mo murag kini mga bay murag mo ning ibabaw. So kini atong gamiton og frame pagpasulod ani para way bunog. So yan mga bay, nataod na to ang duha.
babaho og sa ubos. So kinahanglan ni siya butangan og grasa. So naganan ta ni grasa mga bay. Para nga pastar na to ang bearing. Tanggal na po diri sa ubos mga bay. So silsil ra gyapon ako kanir gyapon ang igamit to. Silsil. Sitaod na to. So nataod na to mga bay. So dapat kaning daan mo ninyong gamiton og i-spacer na mga bay para sunsun diri mga bay para di na madaot to. Siga na to. Di ni madaot diri nga side do. So dapat kini yung gamiton ning daan, isunsun ninyo para nga safety gid siya mga bay. So good morning mga bay, so nabuntagan gid ta og install sa to ang bearing. So at least okay na siya. Pero naiapan mga bay. Nasa apan katong ihang stock diri sa ibabaw ra pod akong gibalik ra niyang stock mga bay kay katong pataban mong god sa sugan dili sa fit kay bisan sa gugot na ako mga bay maluag siya. And kung hugtan pug maayo pag iliko-liko nimo siya gahi dili pa na ning stock nya murag kanira man poy problema sa ko ang uban mga bay kay ginataod man nila kang bro Charles na hurot mo dag taod ako wa kay kuan jud na binlan jud og kanang nabayloan jud nako ning kuan babaw kay wa man jud ko choice. Dahil ang bullris ang katong mga bulitas nga akong nagamit na ibilin isa mga bay. So kaning diri murag na jud ni siya hawang gamay. Kasi matingala mo ba ako mo gigisulod akong isa. Ang isa go dili kayo masulod so mo kuan sa kilid mo gawas. So pagbutang na ning axle agoy problema siya. Buhugot. So ang hitabo Bitsay, si Bitsay nagduldool Husky brand. Dool Bitsay at pili ka sa video Bitsay. Puyo niya na kay mag-videos ako. So karon wala na siya problema mga bay, okay na siya, wala na ikago, balik to stock na gid sa mga bay, nindot na kay sa dalon. So bisag unsa na og kago wala na gid. So ang hitabo diri mga bay sa lock dapat paghugot niyo dire inyo dyan i-al kontra paghugot paana kaya kini paana man yung hugot so kani i-al kontra nyo ni pabalik ba i-estimate lang gid ninyo mga bay ako dugay kaya ako natuno ni pero makuha ra ninyo mag-gets ra ninyo ang pag-estimate ani pagkuan mga bay pagka nang inyo na ning matrabaho so wala nang siro koy nalimtan then diri ako ang kini mga bay ako na lang puling giusab ipa tungod nako kay para klaro kay siya kita kay siya mga bay. So mura man siguro na Shogun Pro. So legit mga bay na mataod siya. Ang presyo ato kay murag na sa mga 200 kapin, 260. Mga genuine pa gid siya. Genuine parts. So andre lang ako kang bro Charles na taod man niya daw tanan ako lang kung gibalik akong stock. Kung gitanaw ang stock nako wala man poy kinan-an. Ang problema raman dyan niya ang madaot kay kinira man yung sa ubos mga bay dayo katong isuksok diri sa ubos mo maor mo gito madaot among tiga pirsa god then katong diri babaw wala kay to na pirsa kung gitan-aw wala kay kaon so kina siya so saan mo sa hugot yun nabaguan ko mga bay kay lami kasi dalon bakta stock na gid siya nindot na kay play sa mga batsi so anay sa gunto maranang ako ang ma-share nga vlog mga bay so wala kay na ako na detalye tanan pagbungkag kay pertilisura ni magbungkag mga bay na halusa ni tanggal ni tanan yawayan pa ko sa partner kay dugay kan human so kanara